Sa'yo sulti mo sa vlog ya? Oh, kang salamat nga nakagamit ko sa ibang motor. Hindi, itong armor. Nana sa Robinson, pangita Robinson. Kumusta man Cotabato? Maulang gihapon. Atong buhok diha nga Naruto, kumusta man? Baro na sa isa eh. Wala pa si Binking oy. Ay noon. Mayong buntag mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Marso 12, no? Adlaw Sabado. Mga kabaro, no? Si Mrs. busy kayo. Mrs. Ngano nga libyo ka? May rason nga nang libyo ka diri sa balay ikas. Hugaw. Hugaw kay mabot man akong ugangan mga kabaro. Mabot si Mama si Papa gikag Cotabato mao to nga si Mrs. Busy kay panlimpyo no. Unya mga kabaro, madto kog sa karon kay ang motor ni Kuya nag-cameo mi gatong Huibis kay iyang gidalag Santa Maria. Mga kabaro, ako nang ihatod ni dito ni motora. Wala mong motora mga kabaro, XRM niya. Mag-vlog po ko dito sa kong igsoon, no? Nya. O karon mga kabaro, mabalik lang ko. Og si Kinain, Kinain. Oo, hindi gina pwede nga mawala niya mong Kinain sa vlog. Oy, Kinain, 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 Kinain. Balik ako mga kabaro, og let's go. Mga kabaro, no? Nanak ko ila kuya, no? Nya mga kabaro, kuya, magbubong mga kabaro. Mga pita, mga pe. Happy daw. Ito Santiame, si Mary Joy. Te, kaway-kaway po dati sa itong vlog diha. Joy, kaway-kaway diha Joy. Naon sa Mary Joy. Mga kabaro, nasa rin sila ha kay mag-swap na tuloy motor kuya no. Yang ang tagwapo mga kabaro kay iyang gi kuha na ni mo niya. Uy, digital. ala kasinaw naman diyan niya itong motor. Uy. Ay uy ano? Girabi ka ni mo niya? Giwak pa. Ay giwax pod. Matay o ula man tani kalapok eh. Ipagwapo ni kuya no. Tawagin mama ko. Joy, na mo palit Joy. Ang katuman sa yang Anak ni Mary dashboard. Ay, baby. Baby. Nas Mary Joy ang kabara. TikToker ni siya, TikToker. Dali Shin. Shin. Dali. Tarwati para, tarwati. Dali, tagturo di para. Ulo, adik. Mga kabaro no, gipaka dili ko na ni Udto kay gikan ko og Torel. Diretso ko dili la kuya no nya. Wala lang ko na vlog kaya nagkaon ko pantat ano yung sudan la kuya. Nakalimot ko nagdamay kog kamera. Nya mga kabaro. Si kuya 50 anyo kani bag-o na nag-birthday. 51. Bag-o na nag-birthday ang kuya no. Duha rami lalaki ani no, mga power kayo niya kuya. Kanahong mo ni akong naong punog mo edad kog 50. Balik lang mga kabaro no. Mga kabaro ako ni suruyon pa ning nasa taas no. Ano ko kuya. Busy daw kayo ni. Hello Rose. Lo. Oh. Wow. Sana all. Amin di halaw sa Sing Sing. Sing. Nagunsa ka? Ha? Pina to masilip gamay? May klase kami. Ah, may klase ka, sige. Mga kabaro, mga gwapa kayo kung pagkuhan ko, no? Yeah, prasa ni lang. Idala-dala ang machine. Mga kabaro, no? Si Ate Ami nagsugo sa kuha nga pasagaong og taas. I-vlog doon yung nag-eskwila dito sa taas. Shin! Kaway-kaway na pa. Kaway-kaway dati. Bisiha ba niyo dati, eh? Oo, kayo nagluto ko na ano. Nag-rejoy. Sila naman yapon din. Ay, dili to eh. Mauli po kurunte eh. Kay, on. Nabot dito sila kuhan daw. Pangugangan. Balik lang mga kabaro, no? Aya? Ini ba nga dili mo laspag. Nani siya chemical nga pang plastic, i-spray to. Di na siya mo laspag. Murag armor all. Dili po di i-spray gitu siya.
I-spray lang siya. Oo. Ano yan na to? Office dito na to siya. Di itong armor. Nana sa Robinson. Pangita Robinson. Wala lagi po niya kung kuhaan lagi ani kay. Okay ra, ngambis ko siya ano, imo na girabing day ya. Grabing na ko lagi na. Tanya ulan na pud karon, mabasa na pud ni ba? Ulam ta ano. Ano nabuak mo nito dito? Ay katunang panahon nga kana sa tubig god. Kana mga mineral ba? Oo. Dili ra man ako na ikarga. Sus kay na full brake man ako ning brake ko. Ah, may pagkaana lagi. May pagka Ora ba reg bako di ba sa limpyuan? siguro pag uno. Limpyo rin ko na nito. Nakita ko yung tanaw ng tindahan, review ko. Mga kabalo, no tindahan is kung pagkumangkon. Kini mo lahat, mo nito eh. Di kamera joy. Camera Joy ni. Grabe naman po. Tingalan ako ba? Kinsa man? Kagwapa. Ay, wala ko yung nasa Kagwapa YouTube. ko eh. Ano diyo? Kagwapa ano yung tindira eh. Tagawan nag-stop ko rin eh. Si klase mo? Pangutang Nag-aas yung pangutang. Ito, nag-stop mo, Joy. Arito mo, namoy ko ano ito, Joy. Ano pa rin kay CR dire day, Joy? Oh, ya bari wag na. Wa tubig, wa agas. Wa agas. Dabi ni, wa ka ning kuyog, ani sa idi, no? Ay, makagasto pa kung kuyo. Tanaw, rin kiniyag. Rehot kayo. Mga kabaro, ano, muli na ko niya karon maranghid ko ayun. Ya, muli na ko ya. Te. Uy, sabi oh. Nya mga kabaro, ano, muli na ko mga kabaro, no, kay hapon na, alas 4 na mga kabaro, no. Katugnog ko niya ang anak ni Mary Joy. Oy. Pagdako nimo tan-awa ni nga vlog ha. Pagdako nimo tan-awa ni nga vlog ha. Pagdako nimo ha, tanawa ning vlog ni Lolo. Mga kabaro no, og diri na ko putlon napita ila kuya no. Og padayon nang gyapon ta mga kabaro no. Aya, sim sulti sa vlog ya. Oo. Daghang salamat nga nakagamit ko sa ibang motor. Kaya lagi mahago to nga. Si Ami wala mahago pa. Pare mga ko. Baro balik lang ko niya dito sa balay. May ngapon mga kabaro no. Mga kabaro no, nanaw sa balay nga karon. Kita naman mga kabaro no nga na ang van. Yan sa papa mga kabaro, abot na rin sila. Pa, kumusta man ko tabato? Maulang gihapon. Atong buhok diha nga Naruto, kumusta man? Oh niya man. Wala. Si Don Rumihio ni mga kabaro no. Makita niyo. Kumusta ang biyahe pa? Kumusta mo oras gikan dito ah? Lasot sa media. Asot sa media. Abot din nga sa Lucy. As 12 kanina ba kasi daw? Mga padulong ron? Pagtong-tong kuan kong pagka. Kana nagmanok ako mangita ko Uy! pa naman. Ipantala na ba ganyan niya itong mga manok dire? Pila naman ay kabuki magidala? 1, 2, 3. Uy! Kadaghan naman rin yung gidala ng manok pa. Murag ningawon juga sa imong alarm clock ba? Ha? Murag ningawon juga na alarm clock nimo ba? Tapos dagan dito. Ito pa dagan. Mamugangan ako. Pagsabong na ko na. Uy, nangutan na to si Henry Simuhan. Nana ba daw kay katong... Oh, yan lang, istorya lang niya. Oh, yan, istorya lang niya kay... Diyan mo sa likod. Ha? Nadakpan nila diyan sa likod. Istorya lang niya. Yan mga kabaro, ano, sulod na si mama, no, og si Main. Nga si papa, mulakaway yan, niya. Pa! Ako nga doon si Henry. Ato ni mo. Oh, nangutan na to nga. Di na mo gangan diha ako nga nato abi sila ko tabato. Oh. Kaya ko lagi daw. Kanya pa. Balik lang ko mga kabaro no. Mga kabaro no, daghan day gulay nga dala mga kabaro. Oh. May bato. May sili, kadaghan sa sili dala. Ya, unsa ni nasa saging. Kung gusto ni muli ang dala sa uwagan mga kabaran. Saging, ito nga saging ni. Nahinangka pa? Muli ang dala mga kabaro. Nasa ko. Saging, hinugot tayo. Saging, yeah. Manok mga kabaro yan ay puso sa saging. Saka na.
Oh, daghang kay batong. Okra. Oo, okra din ang isa oh. Sili, sani. Op, sanina. Ano sa niya baro niya. Sekarang uy, napay kamuti. Kamuti. Ug, sudah na to sa baro no. Oops. Bye. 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 Asa is bye. Bye. Op, wa mo nagkuan dia. Op, si Kinan. Mami ko ba? Kinay! Ah, mura mag-gimingaw, mag-insakto, uy! Mura magpilata kasi manang, wala nagkita, uy! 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 Tuwa na, karoon lang. Uy! Dali! Kinay! Dali! Uy! Uy, gimingaw, mag-insakto siya sa kuwa, uy! Uy! Kuya mo, uy! Yawa, kabaron, ano ko sa balay, karon. Hop! Yala mo, Kinay! Ala! Dali! Dali, Kinay! O sa karon mga baro no, di pa na ulit. Oops. Wala pa, naligsik lang. Balik lang mga kabaro no. Mga kabaro no, palit ko og isda nga tinap-anan kang saysay. Sa palengke sa playa mga kabaro no. Tol. Loy! Shout out sa inyo, Loy! Tira gini sih. Hello, ma'am! Mayong hapon! Taga-diri din siya na. Pensioner ko ang ano. O, sa karon. Sa nagsubaybay sa kong vlog, akin ni Sweeto naging mo dari sa mua. Oops. Tadang. Uy, cute siyang hero. Cute zero. Cute kang hero mga kabaro no? Oh. Chareng. Oh. Gimingaw na po kung motor-motor mag-vlog. Hello Dugi. Siguro kinapunin niya Dugi. Nagsulti ang kuhan ba? Igagaw sa mga asawa nga kung kapunon daw ang hero, labi nagbisaya mo kapon. Try na mo kapon yung mong kinay. Kung musugod sa kapunon. Oops. Hello Saysay. Si Saysay. Uy. Say? Masa say? Nakabaro na say no? Ang akong amiga. Pila man ni say? 140 lang. Asa may gwapo ani? Ako? Ay, ikaw may gwapo. Kana may gusto na ako sa imo say. Hi te. Kuya oh. Nana pa dang vlogger ko. Kini say. Uy, wala mo kita na usay no. Nabiya ka dito. Wala na post ni Hoy. Taka, si wala. Pag mag-open kong YouTube, makita na ko. Gani, sige, open YouTube, hindi na ako makita. Ano man? Ako. Kini say. Saramandian. Isa lang say. Abi na mamakyaway ning lagi
Katira ni. Grabe po na imuha sa iyo eh. Ginamay na mo Maning sa'yo. vlogger nga kuripos kayo. Unya. Kung mga ligo o dagat. Na po. Halos pa ngayon. Apa lang isda, madam? 140. 140 deh. Pila yun isa eh. 140. Ora ning vlogger nga magpakilaw-kilaw glukos nga paabot sa unahan, iluwa. Hindi, kasi no? Langan, imperno na na. Kusintos mo kung hatag. Ano sito? Mo na meron. Abi man ang makuha na ng 50. Hindi mo, mama na di ba ka na mo gusto mo. Kasi ba? Saba juga ka sa iba. Te, mangayo uguan te. Kayo daw siya pina mo ni mama. Ya. Itlog maanat niya dili na ko ya. Ora ning vlogger nga kuripos. Oy sweldo. Mga ligo. Sama lang yun. Kantik. Te, tagay ko alit. Okay, kitagay. Tagpila maala te. 15 pagkatagay kog tulo. Ayun na panghatag di ay. Ano dili man? Wala nga kita dia itong upload ako diri ay. Mo na diha dapat subscribe lagi wa ka subscribe good. Oo. Tanawa di ba na ka dito say? Katong last akong upload na ka dito. Isa lang. Nito eh. Ang glass pakitan katong nangaon mo diha sa mga asawa. Ay, Asa? na lang akong gwapa. Sir, okay na ni sir. O sige. Ay duha na lang o kanang gwapa duha. Nya kamatis te bali G's nga kamatis. G's nga kamatis nya duha ani. Mga kabaro no. Kaso kang taggob no. Pila ni? Sino ako motor mga kabaro no. Si kuya naglimpyo. Kugihan kasi kuya malimpyo. Ako nang Bumbaya. Oh, kamatis po dyan, G's, kamatis. Bali G's. Tagpila ng limon niya. Pagkatagay ko tiyo. Kana lang, pila tanan bi 50 ray budget. Ay 60 di ay. Bahad juga say ba? Grabe juga say ba? Bahad juga say. Kahiring mereka say. Buya say. Pakita mo isma say. Buguya gini say oy. Salamat say. Tay, salamat. Mga kabaro no. Oops. Pinapaanan niya daghan makay gudukuan ito kining tawag nga. Daghan kayo. Tay, ato na ko say. Kaway-kaway dia say. Mga kabaro no, pinapaanan ug magsalad lang may kuan mga kabaro. Salad mi og talong og talong ug okra. Oops, let's go. Okay. Loy. Paro, dako na kay ulan dito banda mga paro. Kana siguro karon, murag mo bundak gid na. Kana mo bunda kay na nga ulan. Muna ka. Salamat ano. Oops.
Right. Yes, mga kawaro. Uy, nalisip yung tubod. Oops. Uy. Loy. Berada dia pada ating ulan. Mas hapit ang ulan, magpaspas sa kalagan. Muna ganahan ko dito mabalik-balik ila saysay kay murag nasuod na muna ako na sila ang tindahan. Pero siguro murag kapila na naagian sa kong vlog na saysay. Uy, kada ko silang bill dyan, no? Lo. Oo. Kuy, pila pa kabulan ninyong bill dyan? Ha? 1 year. Lucky? Lucky gila yun? Gano? Bawala. Oh, bawala. Saka. Kasi pangalan niya, Loy? Ha? Kasi pangalan? Silver. Silver? Kung ano, no? Naka-stud na na? Oh, Naka-stud na? Pila bayad stud sa kuan? ano sa? Sa bill dyan? Oh, ano ko, 7K ang home service pag idalon lang na sa Malegi, 6K ra. May gani kay dili ka mga yung papi. Ha? Ang uban mga yung papi. Depende kung sabot. Ah, Sabot, kung walay bayad sa stud, na kay papi. papi. Pero bertuwar pa og 7K oy. Pila lang ako ikuan doon. Ay noon. Para ikaw rin kunin sa mong pagod, nagmas lako biya gasto ang ikuan. Magati manok itoy. Bitaw no. Ay gasto pa ka dugpod. Oh. Vaksin pa. Kasi dugpod ani. Kuan siya sudas. Wala. Kasi pangalan niya koy? Silver. Silver. Hello Silver. Cute kayo no? Bata pa no, 1 year lang, ganyan. 1 year. Tapos mo kay papa ni. Taas mo kayo ba? Mutindog na taas para sa imo koy ba? Inig max growth na sila. Oo. 2 years man ang kuan. Ah, okay. Salamat kuya koy. Mga kabaro. Walang taliksik na kids yan. Oops. Ah, nalang sa balay. Yuhuu. Op. Op. Iya. Ito buturaw. Yung mga kabaro, no? Sa karon. Hello mga manok! Hello mga manok! Hello! Yan mga kabaro, no? Sa kita na mo pa. Sa kita na mo diha. Ha? Gapal pispa, sana yang ikuan alihan ang pispa. Ay, oh. Mga manok, ng kangan mga kabaro. Pa, kano saan natin ilaban ni pa? Iba ko na Henry. Ha? Akong ipakol kang Henry. Nakita na mong Henry. Kung ito to si Mua, tingala gani ko. Ako nga, kabalo na ko kung sa'yo ko na ni. Oy, nas kaya Henry oh. Ya. Sunod ya. Matik na ya, oy. Karon na juga na mo gisgutan ba? Ay, gani kini abot kaya? Mabot ko ba kayo? Ha? Yuba ka niyo. Eh, sunod ya. Ay, sunod to. Dali kon. Nay ba sunod ba? Pasalamat jud ko nga wala ka matutugungan. Oh, tama. Grade ni. Ay, tama lagi yun. Iban, tamban. Ang indak pa ni. Iban. Kagano to siya ngay kailan man. Indak pa ni. Na mo na yung gingon ako pa nga nangita si Henry si Mua. Hey! Wala. Ah, si Kinen. Op, Kinen. Dili mo ko dito. Ugsa karon. Ha! Pagkalamian. Unsa ni ma? Kinsa naman? Sila Henry? Kinsa naman sila Henry? Lami po na siya kanang bisa ko nga mo. Nay kuan. Dili lang baboy kini isda ra. Duwagan ko. Na maglupan ako. Kinsa na
sila may. Duhagan akong isda kay para sa gisa ato. Kinsa kanina. Si Kuya Henry ba? Nagbisita ang papa. Nya mga kabaro, ano, mabalik lang ko mga kabaro kay magluto mi diri ron mga kabaro. O, naglapo rin si mama, mo ni mga kabaro ang talong, daghan yung talong. Gikan isa South Cotabato. Ha? Ay, okra di ay. Mo balik na mga kabaro, no mo na nga. Nakoy content rong adlaw. Og sa karon kana lumagan akong isda kay mag-isa ta to, dami to gisahon. Balik na mga kabaro, no. Saan galuto pa sila mga kabaro, no? Sud sila ko ning ba ni papa. Kina hindi mo gawas ha. Pa, alayo ko susi sa ban pa. Ha? Susi sa ban. Magluto-luto na yung kita na ba? Sud na mga kabaro. Dili mo gawas, kinain, dili mo gawas. So, ito makabaro, no? Tadang! Oops! Ay! Nagtaon na po ko ka-drive, ani ba? Ay! Ngit-ngit mo kaya. Tumutang ang suga gamay. Oops. Parking lang ito ni Bano. Ay, itong ida ang gamay. Para makita kita itong palibot. Naghugas ko mga kabaro. Kaya nagluto ang good me. Sulod na. Sulod. Oops. Naka-vlog. 1, 2, 3, 4, 6. Yes. Yeah. Patayan suga. Op. Always ingansa gyud mo ni ang proper sa kuan. Kinahanglan ingansa siya niya. I-handbrake. Lagi handbrake tama ko. Murag tama jud ko. Handbrake. Oh. Handbrake. Yung mga baro, no? Marso 12 karong adlaw. Yeah. Si Bayaw, si Charlo, ang satajuan, bro, nasa maa. Balik lang ko mga baro, no? Mga baro, nagluto ko og batong. Batong, yeah, subakan og piniritong, ay, pinirito. Kining unsa kay? Dagan kayo sila konti tuwa. Tapanan nga isda. Sa may? Ngayon natin ba? Lamiya na nga suka may no eh. Muna naman na nang ginatawag nga sinamak o sinamok. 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 Kana jud mama ang lami, brag lami na yung mama kay salad. Salad niya ko ni okra. Kailangan ito giluto niya ama eh. Di ba paro na kuyogi ko magluto no? Nya tilawin ninyo. Kamu pa ipatilawon. Oh. Uy. Che. Dagan sila lapad dito din eh. Lah, sa yuha din yung nagluto dayo eh. Si nga nagluto, nagluto daw siya. Og sa karon asa ang mantika main? Wala kinuupo pa si mantika. Mantika patay. Tanaw daw sa dito sa rip. Daw. Na isa. Oops. Palo nga sa. Mantika ay daghan eh. Asa? Na. Na.
Nah, ay na pwede wala. Balay gud ni. Ay mantika. Panagsara ko ni magluto diri mga kabaro kay sila mama bago ra po nabot gikan og Cotabato. Nya kami sa pika sa may luto. Sa karon lutuan ako ni sila pinakalami nga lutuon mga kabaro no kay gitawag nga batong. Yeah. Ato na sa painiton gamay ang karahay. Yeah. Lunod ang idungan na lunod ang sibuyas ug ang kuno. Sibuyas ug bombay dungan na sila Kamutumuton gamay. Irada di ha. Kung sila maaway no? Ini daw. Kabundagan na itong giluto. Sunod na ito na yung kuhan. Isda. Nagikunis-kunis. Isda nagikunis-kunis. Parang sarap yung magluto ito rin, no? Mga siguro, malutuan lang, hindi ko na sila mama. Ang buti lang kay Charlon, kay putas lang na sila kay Charlon. Luno na ito rin, no? Sa unahan. Ano naman? Oh, pwede man. Mga kabaro, no, balik na ko mga kabaro. Maluto na ni mga kabaro na mga kabaro. Mga kabaro, no, may gabi. Inalamis balay ni Mrs. Di kami galpa mga kabaro, no, niya... musayin of na po niya nakapanihapon na og katong mga panahon na mga nabot sila kuya samtang nihapon mi og ang akong misis naggilis may dali amay kay musayin of ta kinain dali ay nagsiklod luod ang load ang kinain kay napilpil siyang alo kay dumugol man ang chicken dali kinain dali Kinain! Dali! Oh! Hop! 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 Yeah, para na mo balik lang ko ugma mga kabaro pero gi-sign off na ako ni mag-vlog na ko ugma mga kabaro ng vlog ko sa ako ang kabaro Andy. Yeah. Mine. Bagong ligo si Mrs. Bagong ligo. Mga kabaro, daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro. Og see you next vlog mga kabaro, no?